Okay, once again, maayong buntag o maayong hapon man kon sa gawas sa atong nasod ug sa lahat ng mga kaila, lahat ng mga tanang mga interesado sa kamatuoran. Ang ato ang topic karon nga pagahisgutan mahitungod sa kaluwasan igsoon. So ang Dios magapanalangin sa ato ang mga idulong og karon nga nagapatalinghog og kanako usab giila nako nga ang balaang Espiritu Santo maoy pinakamaayong magtutudlo og sa akong tinguha nga siya magapamuhat magagamit sa akong mga dila ba aron padayagayod ang kamatuoran. So dinhi Tagalog ang ato ang makita pero ako kining isulti kaninyo sa Cebuano. So kining kaligtasan importante kay ni mga igsoon sa ato ang kinabuhi sa atong kalag. So kining kaligtasan ang klase kini nga kaligtasan nga akong ipaambit kaninyo mao ang kaluwasan nga hatag sa Dios grasya. Watay laing basihan sa kamatuoran nga atong ipadayag mao gayud ang pulong sa Dios ug nato ang Episo 2:8 sa Tagalog, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Pinaagi di ay sa grasya, maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo. O kini dili gikan sa atong kaugalingon igsoon kundili hatag sa Dios. So hatag di ay kini sa Dios mga igsoon. So una, asa man ta naluwas? Saan tayo naligtas? Sa Kolosas 1:13, giluwas kita gikan sa kangit-ngit. So kining kaluwasan na nga atong hisgutan karon, kaluwasan kini gikan sa kangit-ngit. So ang tao nga dunay pagtuo sa Dios, sa daghan ng mga kasinatian gikan sa ilahang pagkadautan, gikan sa ilahang pagkamakasasala, karon nahayagan sa pulong sa Ginoo og mihawa mitalikod gikan sa kangit-ngit og nagkinabuhing matarong diha sa pag-alagad. Sumo kini ang kaluwasan nga atong hisgutan karon, kanang pagtalikod gikan sa kangit-ngit, kanang pagbiya gikan sa kangit-ngit, paingon sa kahibulungan nga kahayag sa Dios nga mao ang gitawag iglesia. So ikaduha, unsaon man aron madawat nato kini nga kaluwasan. Kay daghan man gyud kayong tao karon nga dili pa gyud sila kasiguro nga naluwas sila. Karon atong tun-an og madawat ba gyud nato kini nga kaluwasan. Una, kini nga kaluwasan pinaagi ni sa ato ang pagtuo. Sa Tagalog, sa pamamagitan ng pananampalataya. So kini di ay maong kaluwasan pagtuo ni. So dili man gud ni gikan ni bisan kinsa, gikan man gud ni sa Dios. Una ang imong buhaton dawaton ra. So kining pagtuo nga gisigutan sumala sa Roma 10:17. Kining mao nga pagtuo nagagikan ni sa pagpamati nimo sa mga mensahe gikan sa pulong sa Dios. So kung mamati kag mga mensahe sa mga magwawali o magbasa ka sa Biblia, ay mubunga kini og pagtuo. Mao ni siya ang gihisgutan dinhi. So kung kamatuoran ang imuhang nadungog, ay tinuod nga pagtuo ang moabot sa imuha.
Pero kung sayop nga mga pagtulunan imong madungog, posible pod nga sayop nga pagtuo ang bunga niini nga imong mabatunan. Mo hinungdan nga lantawon susihon nato pag-ayo mga igsuon unsay nakasulat sa Biblia kay aron ang pagtuo nga atong mabatunan tinuod nga pagtuo. So unsa man di ining pagtuo? Sumala sa Hebrehanon 11:1 sa Tagalog, ngayon ang panampalataya ay ang katiyakan sa mga inaasahan, ang paninindigan sa mga bagay na hindi nakikita. Kini diing pagtuo mga igsoon. Mao ang pagsalig sa mga butang bisag wala pa nato makit-an. Kasiguruhan sa mga butang bisag wa pa nato makita. Mo din ay pagtuo, gasa pod kini sa Dios. So karon ang pamaagi aron madawat nato ang kaluwasan sumala sa Roma 19. Atong isulti sa atong baba nga si Jesus Ginoo. So daghan kaayong nagdebate karon. Si Jesus ba Dios? Naghinukmanay na ang usag-usa. Pirting daghan ng relihiyon. Pero ang kaluwasan mga igsoon napakasimple lang. Isulti nimo sa imong baba nga si Jesus Ginoo. So pinaagi niya na sa kinising-kasing, no? Taos pusong paniniwala. Isulti nimo si Jesus nga Ginoo. Dayon sunod tuuhan nimo ni sa kinasing-kasing nga pagtuo, dili lang isulti nimo nga si Jesus Ginoo pero kanang naang wala ra sa buot. Ang pag-ingon nimo nga si Jesus Ginoo, tinuod nga pagsulti kinasing-kasing nga mituo ka nga siya gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay. So kung mahimo na nimo migsuon, nagsaad ang Roma 19 nga mamaluwas ka. Madawat gyud nimo ang kaluwasan. Dayon, siyempre, bunga sa imong pagtuo, ebidensya nga ikaw mituo, magpabautismo ka. So inana lang mga igsoon ang kaluwasan nga maangko nato ni. Dunay daghang nagistorya nga luwas na ka, buhi pagani ka, napagi ka sa kalibutan. Tanaw nato ang Biblia mga igsoon. Kanus ata makadawat nini nga kaluwasan, unya ra ba og mamatay na. So ang 2 Korinto 6:2 naga padayag yod 2 Korinto 6:2 nga kung kanus ani mo nadungog, kung kanus ani mo nabati ang mensahe, ay karong adlaw pwede nimo madawat ang kaluwasan. Karon mismo igsuon kung namati ka karon, kung mituo ka nga si Kristo Jesus Ginoo, isulti gyud sa imong baba sa kinising-kasing dayon, tuuhan nimo nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ka. Maluwas ka. Mao na ang tinuod. Karon mga igsoon, dili kay unya nagmamatay. So giluwas ta og gitubos. Unsa may ibot pasabot ang giluwas o gitubos? Gilukat ba? Human na ang lukat mga igsoon. No? Kung balikan usa nato ang Juan 1:29, Agnus Dicitulis Pitica Mundi, og sa atong hubad ania ang kordero sa Dios nagwagtang sa sala sa kalibutan. Muna dinhi sa buhat 20:28, gawa 20:28, ingon diri, gilukat kita pinaagi sa iyang hamiling dugo. Gilukat, dili kay lukaton pa. 2,000 na katuig milabay, gilukat kita sa iyang hamili nga dugo. So mo na migsuon, giluwas ta og gilukat. Dili kay luwason pa og lukatonon pa. Human na mga igsoon. So karon,
Nganong makaingon ko sa kong kaugalingon, dili man ingon nga nagpasigarbo ta. Ang uban nag-ingon nga nang hambog po ka nga luwas na. Dili na hambog. Kana siya, bunga na sa imong pagtuo. Sama na ko nganong makaingon ko nga luwas na. Siyempre, una, naminaw ko pag-ayo sa mga mensahe sa Ebanghelyo. Nga gitudlo gikan sa Biblia. Ikaduha, ay gipahayag na ko sa kong baba, akong gisulti nga si Jesus Ginoo. Ikatulo, sa kinising-kasing mituog yun ko nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Ikaupat, nagpabautismo pud ko. Mao na nga makaingon ko ninyo karon nga luwas na ko unya. Kung himuon pud nimo ni, karon mismo maluwas pud ka. Madawat nimo ning kaluwasan. Kini siya pagpasidungog sa Ginoo ang but-sabutan ni mituo ka sa iyahang mga saad. Dili ni ingon nga pagpasigarbo. Mituo ka sa iyahang mga saad. So number 4, giluwas kita og gibalhin. Niligtas at inilipat. So dunay proseso mga igsoon sa tinuod nga luwas. Mao ni angay natong hinumduman pag-ayo, mo ni angay natong timan-an kayo. Kung insakto ba karon ang proseso nga atong gisunod, mahitungod sa kasiguruhan sa kinabuhi labi na sa kaluwasan. Tanawag maayo ang Kolosas 1:13. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman. Giluwas ta niya gikan sa gahom sa kangit-ngit. O wala na'y problema. Pila na kamilyon ang tao nakadawat sa kaluwasan ug nausab ang kinabuhi. Okay na kayo. Dayon naanag yun nagkinabuhi sa kahayag, meaning to say sakop na ka sa lawas ni Kristo. Nahimo na kang kauban sa lawas ni Kristo. Apan, dunay apan. Sa dihang giluwas kagikan sa gahom sa kangit-ngit, naamang ka karon sa relihiyon na tanggong sa hinimo og tao. Sa tupad ako og problema igsoon kay ang Kolosas 1:13 giluwastan niya gikan sa kagahom sa kangit-ngit o gibalhin ta niya sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Sa English na translated, inilipat, gibalhin. Pero sa dihang naluwas ka karon, ug daghan pa kaayong mga taong naluwas, nausab ang kinabuhi. Pero naaman nagapos, naaman na preso sa relihiyon nga gitukod og tawo. Perti nang daghana, pila na kalibo ka relihiyon ang tukod og tawo. Sa to pa masabot na to nga ang kaluwasan naani mo, pero ikaw karon nakurap, natanggong ba? Wala ka maproseso sa saktong proseso nga sumala sa Kolosas 1:13. Kaya ang luwas dapat mabalhin diha sa gingharian ni Kristo Jesus. Nakaron maglalista nga unsa magidi ang gingharian ni Kristo Jesus. So kung tun-an nimo pag-ayo, ang gingharian ni Kristo Jesus, ang ngalan ana sayon. Tingali dili ka katuo karon na minaw, pero kung tugutan nimo ang kamatuoran sa imong kinabuhi, imo gyung masabtan. Nganong miingon ko nga ang sayon maoy gingharian ni Kristo o niya. Ang Diyos Amahan maoy nag-ingon sa Salmo 2:6, ania igabutang ko ang hakong hari sa Sion. Asa gani gibutang ang hari sa Sion? Unya nahitabo ba na sa bag-ong tugon? Nahitabo. Mateo 21:5, ingon ang pulong sa Ginoo, ania mga anak babae sa Sion, ania na ang inyong hari. Sa tupa ang gibutangan sa hari sayon. Kinsa maning hari? Si Kristo Jesus. Muna nga sakto kayo ang giingon ni Pablo sa Roma 9:33 nga sumala sa kasulatan, gibutang sa Dios ang batong sukaranan sa Sion. Sa Sion gibutang igsuon ang bato nga sukaranan, bato nga pundasyon ba? Diyon gisigundahan pa gyud ni Pedro sa 1 Pedro 2:6.
Ingon si Pedro, sumala sa kasulatan, ania ginabutang ko ang batong sukaranan, batong makapandol sa Sion. Sa Sion gibutang ang bato. So, nagpasabot mga igsoon, nga kining Hesus nga bato nga gibutang sa Sion, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi, siya ang dalan, siya ang pultahan. O, sa ato pa, kung tinuod ka karon nga luwas, gawas gikan sa pagkaulipon sa reliyon nga tinukod og tao, kay ang kabubuton sa Ginoo nga ang mga luwas mabalhin diha sa gingharian ni Kristo. Mo hinungdan nga nagka bahin-bahin ta karon kay kanang naaman ta sa reliyon. Ako magis gawas nako kay nakaikyas nako ni ining mao nga korupsyon sa Christianity. So, kinahanglan tanawag maayo. Matao ta sa bag-ong pamilya. Kinahanglan nga matao ta sa bag-ong pamilya. Unsa may giingon sa Juan 3:5. Gawas kung ang tao matao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So daghang kaayong wa kasabot ini karon na born again, daghang kaayong pagya born again ko. Tinuod na bag-o ang kinabuhi kay ang sabot sa tubig paghugas mitalikod sa sala, paghuman gi hatagan taog gasa nga Espiritu Santo silyo na born again ta. Pero wala ni masabti kay ngano man asa man sa dihang na natawo ka pag-usab, asa man di ka dapit nga pamilya. So wala ni masabti may igsooning pagpakatawo pag-usab. Nakurap kini nga pagtulunan. Anong miyong ko nagkarap? O ikaw o nabag-o ka tuod, wala nagsabisyo. Unya, naamang ka karon sa reliyon na sa tinukod og tao. So kung tinuod ang tao nga biblikal nga na tao pag-usab sa bag-ong pamilya, tanaw na to. Dapat natao ka diha sa sayon. Natao ka pag-usab, nabag-o ka dayon sa sayon ka, kay ang sayon mao man ang balay sa Dios. So niya tanawag maayo. Ang sayon mao ang gingharian sa Dios. Ngano mang makaingon ko gingharian sa Dios? Ang Dios man gapili ana nga iyang pulianan hangtod sa kangturan. So kung matao ka sa Sion, sumala sa saad sa Ginoo sa Salmo 87:5 ug 6, ay ang Diyos mismo magsulat sa imong ngalan sa listahan. Karon mangutana ko nimo igsoon. Sa dihang nadawat nimo ang kaluwasan, sa dihang gidawat nimo si Kristo dayon nagpabautismo ka, sa dihang nagpamimbro ka anang reliyon nimo karon, gisaaran ba ka nga nasulat imong ngalan? Wala. Kung gisaaran man ka, bakak na nga saad, false claim. Pero ang kamatuoran nga atong mabasa sa Biblia, kung mahimugso ka sa sayon, ang Dios mo ay magsulat sa imong ngalan. Basaha pagod pag-ayo ang Salmo 87:5 ug 6. Kung mahimugso ka sa sayon, ang Diyos mismo magsulat sa imong ngalan. Dayon number 3, natao ka na sa langit ng Jerusalem, nga mao ang ato ang espiritual nga inahan, Galatia 4:6. Wa kay ka kadungog ani mga igsoon nga pagtulunan, pero mao nay kumpleto. Na born again ka sa pamilya sa Dios, kumpleto man ang pamilya. Dunay amahan ang atong Dios, unya dunay inahan ang Jerusalem. Wa matasultian ni sa una nga dunay day inahan. Galatia 4:26. Dayon of course dunay balay, puloy-anan. Espiritual ang atong isgutan karon. So ang pamilya mong igsoon kumpleto. Dunay balay nga puy-anan, dunay amahan ang atong Dios, dunay inahan ang langit ng Jerusalem. Ug dunay tay kamagulangan nga anak ang atong Ginoong Hesukristo. Karon,
Miingon ka nga born again ka pero naa ka karon sa man-made religious group. So na born again ka pero delikado ka kay naa ka sa gawas sa balay sa Dios. Kay ang Pinoy-anan sa Dios nga iyang gipili. Salmo 132, 13-14. Ang Dios gapili, dili si Pastor Indos, ang Dios gapili. Ingon ang Dios, gipili nako ang sayon nga ako puloy-anan hangtod sa walay katapusan forever. So, pag natao, tinuod kang natao sa pamilya sa Diyos, limpyuhan kaniya sa tanang pagkadautan. Nilinis na ng buo. Basahon na to ang 1 Juan 1:9. Kung ipadayag nimo sa imong baba ang tanan nimong mga sala, makatarunganon siya, balaan siya. Nga pasayloon ta sa tanan nato mga sala, bisag unsa kadako imong sala igsoon. Pasayloon ka sa Ginoo. O nagsaad siya nga linisin niya ang lahat nating kalikuan. Gilimpyuhan ba ta niya sa tanan natong mga kadautan? Sumunay saad sa Ginoo. Kani karon pagtuo ni pero mo proseso ka. Hinanay ni matag adlaw mo proseso ka. No? Dayon sa diha nga mitalikod ka sa imong mga sala, kanang gitawag sa English og repentance. Pagsisisi. Nakasabot ka nga dautan ka og makasala, giangko nimo nga makasasala ka. Dayon imong talikdan. Kining pagtalikod sa sala, dili ni basta-basta kinahanglan matag adlaw, imuhan ning trabahoon kay dunay residue. No? Talikod na ka pero kung dili yung ka mo lakang pagtalikod nimo sa sala, nagpabautismo ka. Matag adlaw magbasa kag magampo, magbasa kag Biblia. Kay ang Biblia pulong sa Ginoo mo padayon nimo limpyo. Dili ni siya one-time activity ang pagtalikod sa sala. Kinahanglan imo na siyang paningkamutan matag adlaw. Kay gilimpyuhan naman kasi Ginoo, pagtuo man kinabuhi ni. So ikaw po mo participate ka. Nga matag adlaw, dili na ka musultig dautan. Unya undangan na nimo ang imong mga bisyo kay mutalikod gud. Ayaw na kuyog sa dati nimong mga barkada. Kay bago pagug kang nakabig diha sa natao sa pamilya sa Dios. So, mubiya ka sa mga barkada nimo. Mubiya ka sa mga activity. Kung doon na kay mga barkada nga sugarol, mubiya ka. Kung doon na kay mga barkada nga bisyoso, mubiya ka nila. Dili na ka makikauban sa mga kauban sa simbahan nga walay bisyo. Kay nagbasol gud ka, ubiyaan nimo tanan nimo mga sala. So mao na ibot pasabot anang maghinulsol, mubiya, mutalikod sa sala. Kay piniagi ni ana, nagsaad ang Ginoo, nagpabautismo naman ka, iha kang hatagan sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mangigsoon, dili na siya mupuyo kung ang tao dautan, hugaw, makasasala. Sumuna yung ayaw pasuba ang Espiritu. So, samtang na ang Espiritu diha, participate ka, nga langkaton tanan nimong mga daotang binuhatan. Dili man nalisod kay, for example, punulan kag tanduay. Dili man ang baso mo imo tingal nimo sa imong baba. Ug dili nimo na dawaton, ug dili nimo na siya iyarok. Dili man na musulod sa imong baba ng tanduay. Ug di ka mo palit og sigarilyo, dili man na mamugos ng mga tao. Mahal man gani kay ng sigarilyo og tanduay ron, beer. Unya pugson jud kag tingal. So dili na tinuod nga kuan jud ko, dili ko kapuong dili. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, nga biya kasi imong sala, dili man na sila mugukod nimo. Ikaw lagi muundang ana. Kaya ang Espiritu sa Dios di gina mo puyo nimo kung di ka mo biya sa mga bisyo ug mga sala daotang mga binuhatan. So
sumala sa Roma 6:22, gawas nun nata sa sala. Gawas nun sa sala ba? Malaya sa kasalanan. Unsa man ang gawas nun sa sala? Meaning to si dili na ta nagpaulipon sa sala. Ato nang istoryahan sala nga, oy, no way na ka, wala na kay gahom sa akong kinabuhi. Kay nahimo na tang naa na tas pamilya sa Dios. Nya mao ni siya ang mo dalan nato sa kinabuhing walay katapusan. Abi ninyo nga once save always save kuno. Sipyat kay na igsuon. Sultihan ta mo og dili ka mobiya sa sala og di ka magkinabuhing balaan, dili ka dalon sa kinabuhing dayon. Klaro kayo mag-igsuon, no? Now you have been set free from sin and you are God's slaves. This will make you holy and will lead you to eternal life. Posiso, mibiya sa sala. Gawas nun sa sala. Mahimong ulipon sa Dios, alagad sa Dios. Mauni, muhimo nimong balaan, dayon mo dala nimo sa kinabuhing dayon. Ayaw pag-assume nga dalon ka sa kinabuhing dayon kung di ka mubiya sa imong sala o wa ka magkinabuhing balaan. Unang daghan niya kaayong nagdahom lamang didto. Mingon ra ang ginawa ko kaila. So number 7, inaring ganap. Gihimo taniyang hingpit. Roma 5:9. Lubha pa nga kayong inaring ganap sa pamagitan ng kanyang dugo at mga ligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamagitan niya. Ang uban miingon jud nga, wala gihingpit. Sa una, wala hingpit. Mingon jud ang tao nga, walay matarong bisan usa. Sa una, walay matarong bisan usa. Kaya wala pa man si Kristo. Pero karon nga naa na si Kristo, ayaw pag-ingon nga walay matarong bisag usa kay kita giisip na tang matarong sa Ginoo, giisip na tang hingpit pinaagi sa dugo ni Kristo. Imuhaning angkunon, imuhaning uyonan, mibarog ka unsay saad sa Ginoo. Nga gihimo ka na niyang hingpit. Dili nato insultohon ang buhat sa Ginoong Hesukristo sa iyang pag-anhi, sa iyang pagsakripisyo, sa iyang pag-ula, sa iyang hamili nga dugo. Kay nagsaad siya sa Roma 5:9 nga pinaagi sa iyang dugo, gihimo kita niyang hingpit. Inaring ganap. Muna magsuon. Kana sa tinuod nga naay pagtuo. So nindot migsuon sa dihang gihimo tanyang matarong. Dunay uban mingon nga naghukom po ka sa imong kaugalingon. Ay di lang kaugalingon mahukman kung matarong na ka. Kung tinuod kang matarong, ingon diri sa Juan 7:24, huwag kayong magsihatol ayon sa anyo. Doon na may uban god nga maghukom sumala lang sa ilang makita gawas nung panagway. Pero basahag maayo ang second verse, kundi magsihatol kayo ng matuwid sa paghatol. Ayaw mo paghukom sa gawas nun nga panagway, kundi maghukom ka mo sa matarong nga paghukom. Sa to pa, ang mga tao nga gihimong matarong, pwedeng makahukom sa matarong nga paghukom. Hinaot nga tinaw mga igsoon. Nganong makaingon ko nga luwas na ko kay gihimo ko niyang matarong, nahibalo ko unsay insakto. Misulti ko kay nahibalo ko unsay tinuod. Mo na matarong nga paghukom. Muhukom ra ka largo sumala sa imuhang kaugalingong nahuna, adili na mao nga paghukom. Kung maghukom ka sumala sa pulong sa Ginoo, ay sakto na nga paghukom. For example, mingon ko karon nga, kung dili ka rehistro ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, maimpyerno gyud ka. O nganong makasulti man ko ana? Tungod ba na sa kong kaugalingon? Dili. Tungod na sa pinadayag 20:15. Nga kansa ngalan nga wala masulat sa libro sa kinabuhi, tambog sa linaw nga kalayo. So ikaw karon luwas na ka. Pero naamang ka diya sa reliyon nga pinukod og tao. So unsay kapuslanan sa imong kaluwasan kung di ka kasulod sa gingharian sa langit, kay ang gingharian sa Dios may igsoon katapusang requirements ang makasulod dito katong mga rehistrado. Na kay ang pamaagi sa
ang pamaagi aron marehistro imong ngalan kanang mahimugso ka sa sayon. Balikan nato ang Salmo 85 og 6. So karon unsa may kapuslanan sa imong pagkaluwas unya di ka kasulod sa gingharian sa langit kay di ka rehistrado. Unya saaran po ka sa imong pastor nga bas kay luwas na rehistrado na. Asa mabasa nga ang usa ka luwas rehistrado na. Wa kay mabasa, tumo-tumo lang nga claim. Pero ang biblical nga claim, kung mahimugso ka sa sayon, ang Diyos magsulat sa imong ngalan. So number 9, ang tinuod nga gipanganak diha sa espiritu sa Dios. Ang tinuod nga gipanganak diha sa pamilya sa Dios, gigiyahan sa espiritu. Unsa may but pasabot anang gigiyahan sa espiritu? Roma 8:14. Sapagkat ang lahat ng mga pinatnubayan ng espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. So kung guided ka, ginihan ka sa Espiritu Santo, tinuod yung kang anak sa Diyos. Tinuod kang anak. Unsa may but pasabot anang ginihan sa Espiritu? Kanang ginihan sa Espiritu migsoon, dili na kadtong mga tao nga espiritista nga ginihan ko no sila sa espiritu, pataka na lang sila istorya. Mahimo tang nini basta kay magpasagad dalag istorya nga wala mabasa sa Biblia. Ang taong ginihan sa espiritu sultihan ta ka. Katong taong nagpangwali na nagpanudlo nga ang iyang gitudlo lunlun pulong sa Ginoo walay kapin walay kulang. Mo na ginihan sa Espiritu Santo. Doon naman ko'y mga ginayahan ko no sa Espiritu Santo niya, di na mo kuno mo gamit o Biblia kay ang Espiritu Santo na kuno nagiya niya. Ay dili to Espiritu Santo. Evil spirit na. Basta kay managwali ka nga tumo-tumo, dili biblical. Dili na tinuod nga Espiritu Santo. Kaya kining pulong sa Ginoo migson gitugas sa tao nga ang gasulat ana ginayahan sa Espiritu Santo. Walay nasulat diha nga dili giya sa Espiritu Santo. Sa to pa, ang taong managwali, managpanudlo nga gibase gyud sa Biblia nga walay kapin, walay kulang, mo na giyahan sa Espiritu Santo. Kada bang ang tanan niyang mga gipanulti puros biblical, walay tumo-tumo, mo na ginihan sa Espiritu Santo. Oh. So mo na tinuod nga anak sa Dios. Karon kay tinuod naman ka anak sa Dios. Bugat-bugat na ni nga pagtulunan mga igsoon. Tanawag maayo. Ang tinuod nga anak sa Dios gihan sa Espiritu Santo. Karon kay ginihan ka naman sa Espiritu Santo. Ingon sa 1 Juan 3:9, hindi na nagkakasala ang mga sinilang ng Diyos sapagkat napili sa kanila ang binhi ng Diyos ni hindi sila nagkakasala sapagkat isinilang sila ng Diyos. Kini mga igsoon bugat-bugat na ni siya nga pagtulunan. Daghang kaing dili kakaya ining pagtuoha nga ang anak sa Dios dili na makasala. Hinoon akong explain ninyo na sa dihang natawo ta diha sa pamilya sa Dios, diha sa sayon, diha sa Dios, diha sa espirituhanon nga inahan ni Jerusalem, dunay level, dunay ang pagkatao, dunay bata pa, ug dunay hamtong na. Siyempre, ang bata pa, mahimong masipyat siya. Mubitaw na nga, kung naibata sa balay o kanang mga mahait nga mga butang ha, ayaw niya ipasagag butang sa maabot og bata. Kay masama, do pa na ibuot. O, di ba? So, sa ato pa, kung ang level ni mong pagkakristohanon, pagkaanak sa Diyos, bata pa, di yung kakaingon nga, dili kasala. Pero kung hamtong na ka nga Kristohanon, makadeklarar na ka nga, hamtong na ko. Dili na ko kasala. Hamtong na gud. Klaro mo kayo ng Biblia nga, ang tinuod anak sa Diyos, dili na makasala. Daghang mingon nga, grabe hambugira po ni mong di nagkakasala. Kung anong makasala man, mahimong masipyat. Kaya ang pulong sala, mga igsoon, pagsupak sa mga balaod sa Diyos.
Unya kung kabalo na ka sa mga balaod sa Dios, musupak di ka. Unya ka na di ay makatanaw tag mga laway nga salida makakita inig anas TV. Di gyud kasala na. Dili man ka kasala. Kung inig tanaw nimo diha, dili nimo buhaton. Tentasyon ra na. Dili na sala. Tentasyon. For example, nahubog ka. Nahubog ka na. Nakasala day ko ana kung mahubog ko. Wa ko kasala kay gigapos man ko, gitingal ko. Di gyud ko ligwatan gyud ang akong baba, gitingal kog maayog tanduay. Di wa gyud bisag nahubog ko, wa gyud ko kasala kay gitingal man kog mga tao. Pero ang pangutana diha, do na day nagtingal nimo. Muna ang tinuod nga anak sa Dios, dili na gyud kasala. Katong hamtong. Mo na gingon sa Biblia. Tanawan niyo maayo sa Biblia, 1 Juan 3:9. Bugat-bugat na no? Bugat-bugat na siya nga mo ni siya ang highest level of being children of God. Ang dating Biblia 1 Juan 3:9, ang sino mang ipinanak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Kay kung doon natin mga sipi at mahimo, makatunob ta karon og tiil sa tawo. Wa ta kabantay. Sala day na, dili na sala. Nakapasakit ra ka sa natumban nimo, pero wa ka kasala sa Ginoo kay wala man kay intensyon nga imuhang tumban ang tiil sa tawo. Moingon na sipi at ra puli na sala. Kaya ang modern King James Version in 1 John 3:9, everyone who has been born of God does not commit sin. Does not commit sin man. Ya imuha di ang balion, doon nagay uban miingon nga, nakasala gani silang Pablo. Oh, nganong imo mang ibasi nga, doon na may progreso, time element. Time element. Doon ay nag-ingon ako nga, imo gihimo nimong bakakon ang Diyos. Kaya ang taong moingon nga walay sala, wala kaniya ang kamatuoran. Tungod kay wa siya kasabot sa time element. Sa una, miagi ko pagka makasala, dautan kay ko, bugoy. Pero gihinusulan ako tanan. Karon, nahimo ng tinuod nga anak na Diyos o hamtong na dili nakasala. So muna time element. Wala nag-istorya ba nga? Naglalis. Ang baki, naikog. Mingon po isa, wala ikog ang baki. Naglalis mo. Way ikog ang baki. Wa lang kakasabot nga sa una, sa bata pa, sa kuan pa, kanang gamay pa kayo na ikog ang baki. Pero kung dako na ang baki, wala na ikog. Ano, lalison man na. Nga, baki magyapon to sa galangoy-langoy panggi, bago panggi panganak sa inahan sa baki, na agi ikog. Siya karon dako na, wala na ikog. Di na ngay lalison. Muna pinundan, naglalis ang uban. Nganong ingon man ka nga di nakakasala. Nga, ang tao makasasala man. Wa ka kasabot sa time element. Makasasala ang tanang tao, pero sa diha nga, gihugasan ka na sa Ginoo, pinagi kang Kristo, gihimo ka na kambalaan. O niya, proseso, hingamtong na ka din. Pag abot diri sa 1 Juan 3:9, di nakakasala. Time element. Tanawa sa New Living Translation. 1 Juan 3:9, those who have been born into God's family do not sin. Do not sin. Sa Geneva Bible, sin it not. Sa World English Bible, doesn't commit sin. Sumuna mga igsoon. Dili ni siya ingon nga pagpasigarbo. Kundili pagdeklarar sa imong pagtuo nga mibarog ka sa pulong sa Dios sa iyahang side in God's perspective. Dili sa imong kaugalingong pananaw, kay kung sa atong kaugalingong pananaw ay di kita kahimo, pero sa Dios all things are possible. Munang ingon si Pablo sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Tungod kang Kristo, makaingon ko karon nga ako di nakasala. Confession of faith, mga igsoon.
Without faith, it is impossible to please God. Kung walay pagtuo magigsoon, imposible ang pagpahimot sa Dios. Kung mubarog ka inigsoon nga ang anak sa Dios di nakasala, nahimuot ang Dios nimo. Wala ka nang hambog, nahimuot siya kay doon na kay pagtuo. So nining mao nga pagtulunan mga igsoon, magampo tas Ginoo. Punon na to ang atong kinabuhi sa iyang pulong adlaw-adlaw. Buntag o hapon, punon na to sa iyang pulong. Kay Juan 17:17 ang iyang pulong ra gyud mohimo na atong balahan. So kining akong pakigpulong ninyo karon. Diniyos og kahimayaan sa Ginoo. Confession of faith. Luwas na ta og muhamtong ta, dili na ta mohimog sala. Dalaygon ang Dios. Iya ang dungog og himaya.